Hello, Cindy! Ako sa mong balay. Sir, sir. Ano nga sigsabati kung kinsa to si Cindy? Tani na lang, te. Ipa-facial ta ka. Okay kayo. Hello, Cindy! Hi, Marky. Kumusta? Asa mo ka karon? Ako sa mong balay. Isa ka ba mo? Ako lang. Nya, kumusta man imong modeling? Okay, Agda sana. Oy, kabalo, kaya kay mo na kay ikaw pa kahaw, di mo na model-model. Sir, sir. Ay, taysa. Sir, kisa to ba? Oh, wala, may amiga naman tanong ko, te, dugay na akong amiga ba sa katong silingan na mo sa unang nga balay. Wala ka, sir. Kinsa lagi itong Cindy, sir. Ano sige minarites dra. Ti amiga dal na ko sa una silingan pud na mo. Yung nag-video ko naman mo. Normal ka amiga man mi. Ay lang sigsabal gud na. Ti kay basig unsa pa na imong istorya dra ah. Ngonsa mo? Wala ra gud. Ngonsa mo ba marunong kitag ka lang? Di na ra may istoryahan ng ti iba kadyot. Sulod nagkwarto dito be kay namin istoryahan sa kadyot. Importante. Sige na. Ay lang sigsabati kung kinsa to si Cindy. Amigo na ko to. Kinsa lagi itong Cindy, sir? Amigo na galito na kuno ay nasigsaba. Para nasigsabato. Dili, sir. Lahi dito, sir. Ay, ani na lang te. Ipa-facial ta ka. Basta ay lagsaba. Ipa-facial ta ka. Pag sure, sir. Laki, ipa-facial na kita ka. Nga, okay ka na. Okay kayo, Ano sir. mo din na? Basta keep quiet lang ka, keep quiet. Ngonsa na po mo? Say, okay. Te, kung ano te? Ay, surprise si sir ni mo, ma'am. Ano na, sir? Sir, nagka-surprise si ma'am. Ang surprise! Atayan ni mo, te. Ganong ingon man ni mo daan ng surprise. Kaya ako ramon tayo mo ingon na. Kuan be, kanang kung bakante ka karong hapon, ipa-facial uta muna ko ni ate iba, baka okay lang. Asa surprise! Ano po na? Unsa man? Okay mo or dili? Okay ka or dili? Oh, naraman na yun. Magaling kang kupal ka. Hindi na ako sa uton. Ikaw, diba? Hindi na, sir. Oh, sige, pag una mo sa gawas ka, una mo! Una mo! Ay. Ay, pasok mani. So muna mga boss, gidala na ko si Hana o si Ate Iba dre sa facialanan. Pa-facial na lang na to siguro para dili magpatakig-storya kay Hana. Kapuya naman good ko mag-explain pa ba? First time pa po day ni Ate Iba magpa-facial. Gisugdan na nilag massage ang naong ni Ate Iba pag human nagpabukal. Samtang gihigda si Hana, si Ate Iba gistim na. Tod-tod maluto na ni siya. Dili na lang nako isa-isahon kung unsay mga procedure nga gibuhat sa ilaha kay medyo daghan pud baya. Philadelphia uplink successful. Manyabe, kumusta akong surprise? Kumusta akong surprise? Happy day to be. Happy kay ka? Dili ka mahaya, dili ang pinga. Kasama makadimaanga. Hindi mangisa ko. Manghisa ka? O sige, ikaw, manghisa. Nya, te, musaba pa ka, te. Dili na, dili pa kasaba ka, dili mo yung gunaw na. Hindi na, sir. Gaan kayo kung puminaw ba? Tungod sa facial, no? Tungod sa facial. Oh, nya. Zipper na itong baba, ha? Okay.